Gawis Romy, awan sa kabutos po Romy. Kaya sa kong di, palitan ang paborito ng suwa. Ani, sa pada may ang paborito. Ani, madepon. Ani, madagumuluto. Kutsara ko na. Kabutan ako. Abang timpla na naman. Yan. Nalit mo ito. Sinanay ikaw nagluto. Hi guys, magandang hapon. Karapit ko ng bakod. Kaya laban ang ang labaran dyan. Dari mo nang barinahan nga rin dyan. Kalapa dari mo nang barinahan. Na tatiri. Naglubog-lubog ko sa taas. Kaya laban ang anda. Karang nai. Nakadagod mo kung nabot si Romy. Yun nga na kung siya sa pajan. Ang pajan ang kay sa pajan ha. Pero alam may ha, mag-uura ni. Hindi ko nagaan. Na? Ha? Ag gibahin man dahil ni. Agore ko no pagsabaw na ko no pala Romy undo dito. Yan ang gitanga-tanga kay kuan lagi ko no ekonomiya lagi kay kuan ro tilisod. Dingpugwat ko kay dai kuan sa patan. Ako na rin magluto. Gisawan na naman eh. Gisahon. Pwede pa rin sa patan gisahon? Sama ni dai. Ora. Sama ni tay lapuan. Lapuan nga na irang sabaw-sabaw. Nalipay ko kay. Nabuhan naman ako. Lami gamang suwa karong gabi eh. Murang kog nagsuwa. Isa may murang suwa dai. Ikaw pud. Da. Ipakuhaan ni pura may guri ay. Ilan na giluto dito ko. Taprami. Love you, Taprami. Anda. Isahan na ba natin? Eh, ako, ganahan ko diya sa tiri. Maju ni ka manay uno. Daritso na ni mong lamon eh. Di ba na, mama akong buhi sa tiri. Sa tiri. Ah. Love you, sa tiri. Mamaat ni buhi. Love you. Ligo ko ng lawa. Nay pinanambok adlaw ligo na duga-duga na pud no. Sa kasimana. Gusto na ko kasi mana ligo. Kaya lagi nga tog no na rin sira lubog-lubog sa kanila kang una gilabad. Murag ibarinahan. Ano ba ni? Sa pinaanan nila. Dapat makaling unay. Pulihan naman ka nag-uus kabaw. Siyaw sa tiri. Na mo na ni. Wa na siya mga lamin na ni. Lutuon. Purame! Saan ni inig luto na eh? Sama-samaan. Alam, sama-sama agluto. Isabaw na nila nagpanood to ang mga Daan mo naman yung lawas, o ikog. Siyaw sa tiri. Maghiwas ako sa panakot. Na Bombay. Ang gawa ito si Bombay, dahil sa manigipalit, dan si Matarani. Ang gamay ka, ito mo nagmuta. Aron ka bright sa tiri. Ang ka-bright. Ayan, natalawa rin kung saan pagluto para manundog ka. Karoy ka na magluto, dan nila nagtatay ha. Anda, tilawin ni ang luto kung sabay lasa. Kulay tilaw diya sa tiri. Ha? Kulay tilaw. Lamay ba? Oo. Nansag wala, may saan man. Suka ko. Ha? Gwapo gamang kusilya. Bilang nga naguma. Pero, nga na rin kusilyo ha, pero, haik ka to. Na, hayiwa na, pagdo ni mo. Kuhan ka mo. Di ko manghilabot diya sa tiri. Asa ka, hiwa ka. Pagbindo na ma. Ipapariwa. Karo ko no, ate Alex. Buminsin ako na si Muyab. Yo, da wala ba tayo nagluto? Kaya ba hiwa na? Huwag, ba dapat makahiwa? Ayan, naghiwa sa naman mo ka ha. Mana? Mana? Oo. Bantay. Hindi na nagkulog ka ha. May hali mo ba yung lima ka ba magluto?
Practice. Tangan lagi. Iguang naraman. Tatire. Pag-practice tatire. Mali, kaya ginaray si kita ko kami may palutuon na no. Dapat si Japos magluto usahan. Ang tilaw ko talaga kita. Lami lagi ni magic ni Ron. Magic. Tatire. Lami lagi ang nilutuan. Ada man kita kang saging. Di ko rami bakal luto sa buhan kami kita kang saging. Dahil ako skuan, gasul. Sige man ni. Uy, sige man ay. Ano na yung gihugasan guys ha? Gani ha? Utro, basig kayo mo, wala hugasi, basig kayo mo gugawan ko nga basig hugasan sa lababo. Pero wala mo ko nag-video kay kuan, ngit-ngit. Butangan og, mantika. Alin na! Awit ang palakit naghiyo, abay! Pero good yung hang body-body! Tigrami! Salamat! Tigrami! Natatire. Salamat, day. Salamat, Day! Uy! Parang Day! Ano ko na agay! Init! Pagtuon sa mga panakot. Di ay. Parang matagpod na, Nay. Kaya makuha na ba kamay? Agay! Barok na. Ako ng antang. Ayun po, patuog tatire. Ano mo ba nang ulit? Uy! Ang nagdihana, Nay! Marang na lang mag-buwan. Birthday, uy! Sabi may muragan mo nito, ha? Sa paan ay gamay. Uy! Kuyawan ko naluto ka na kayo. Body-body! Tinunay may tigbutang sa mga lamas. Uroy. Uroy. Sa asin food. Eh? Sabi may kaha nga magandagan man. Di nga na, siya kayo. Parang kaha. Ah! May bukaw-bukaw na. Panig. Kuha pa na orange tanan. Ano na sa bakat ng higupon? Ha? Sabay na sa floor. Sakit ko ng tilaw. Tilang sa May ilaman na doon. madara bagkuan ko sinira. Pero magkakaon ito magluto ha. Ito ulit magluto ron. Labi mong good. Pau na na pau! Luto na! Kanya mo na yung disparo, may tuyo-tuyo siguro. Wah, itu Spad! Tuya ba na yan ah? Murgi animik na. Disparo. Tan buang na. Nilalang po. Ay, wala malamay lagi. Alam mo, manhapon na lamig suwa! Sa padan! Gisi. Grabe sa Romy! Aral sa kabuto sa Romy! Kaya isa sa kong di, balikan ang paborito ng suwa. Ani, sa padan may ang paborito. Laway, oh, yung kanto. Ano dua maka? Hindi sir, maghangkab. Asal. Enak. Lihud. Buntas ko. May tingtingag. Nabuntas ko kaya antibiotic. Utas. Anak. Lagi. Gusto mo yung lami. Ito kay Koman, gahe-gahe yun. Pero lain na. Wako. Oh. Ano ba naglugan ng tambong? Tingnan mo, wag tatakon. Yan. Huwag lagi. Ano ba? Balik. Game na nalilog ng huwag. Ito pa ko. Kuhan. May po yung buwan ako. Lipod yan na. Pero, balik ko na sa sabag. Ada air luto. Wak, kung di kurana na eh. Ha? Sabag na kayo. Agay, wala magkapadyo. Balik na. Gab. Napo na. Ayun na. Gab ka na. Gab. Alam ko na sa paan, likod. Ay, madepon. Naked. Lahi, managkamuluto. Pagkara ko na. Ang kabutan ako. Kamartin ka na naman. Yan. Oh, tayo pa pa. Ito ba? Nice. Galit mo ito. Sinanay ko nagluto. Oh. Mali, sana may luto kay Dalira. Pero ako laman mo asa diha. Ang balik ko na. Ang maling gisigang ganyan ako. Ano niya rin eh? Ako, man tagay yung suwa. Ano ko sa nagmatuwa kang gusto. Ura yung gisigang. Buang na. Ura, lagi kaya itong niya kay ibang crisis. Nasib din. Kapami. Ay kapasa Ba't yung tatiri day? Panglamoy at panit. Makausap iluto ray. Ani, sami-sami.
Sabi sa ako, wah! Dia yung binapan dia. Kami. Tuwa ni Siro magluto. Ngayon. Sabak kayo, sabak. Anak, sabak. Sabak. Sabak lang, anak. Sumasabaw nito. Sabay sa sabaw. Ah. Ano, yun na ngayon ko panalaman sa masaba. Hindi naman kagit. Sabaw sa hapon. Isabaw-sabawan, tani mo na. Na, sa sabaw. Namaman. Ako na kay. Ang paan. Awa ko ta prani. Damihan pa kasadan. Kaluto. Bukan deh, sa pasan. Sabaw. Mabay wa tindan kita pa. Aman. Mas gawat. Watch it. Akan ni, duwang ka na guwatin sa gabi. Nang gagmay. Anak, Watch it ron. Ajoy po, na may pas ajoy, abi nga. Okay, kaji nagkatong siyo sa tanong. Hindi ba ito sugba? Hindi naman itong Kakanta ba? pangali. Ah, Hindi naman itong mas tamang ito kubak. mungkin sa kaji. kaya nabon naman sa bas. Pura may dahil mga kasampun ng gagmay. Sa buksok. Mga manigit. Ang sabukso kay panitan, paman. Tukukal kan ta. Ganun na dapat. Panitan na. Ngayon, panit sa iho. Ang sabukso. Nati ilaing parang nanay nga nasa lukos na makto. Ganun mo ito yung kulo. Taguan niya sa bursa. Lagi na isa ka sa bursa. Da sa buwan. Mga tao lagi may mga amin nagamungipon nga ito. Walang sa mga tao. May gabi ini. Maganda ba? Dahil doon na dami na lang. Ito talaga ako pagaling. Ano ko? Ano ko? Maglalis man. Anong kulang mo yaho? Ate ke pura na si. Akin ate kanya bakit po ni. Kay si Tiris, sinudo ang wango nga paman. Nilang Ako na ilinag, si Tiris, ipagwag mo. Mo ba? Luto na lang sinabang na na. Iwa pa sa tirik ondan. Dito na tayo matog. Banara na siguro gulit na ro. Pinagawa natin. Ako na din yung wango. Mabuhat na ko. Kan sa tiri wan. Kan ba? Ate pura na Alas sa 9 pa ganay, ango-ango na. Bakta sa mga sawa na tayo, hindi ka kuhan. Bay sila sa Malanggat. Balik turo. Nakaman namin pala hapon. Kalaming busuga. Kalaming suwa. Kalaming suwa sa pajan. Namang busuga. Busug ka day? Nanda. Busug lagi ka ng busdik ha.